Sabay po ni amang iro ay. Basta man Dante. Dante, gilantan po ka? Dante. Di ra ba dyan maminaw? Lami agtog di dyan sigdaanan ni Inday. Lami ani mugtog di Dante ha? Dante ka. Ang ganahan na juga diha migda sa higdaanan ni Inday nga nay balahibo. Dante. Di siya maminaw. Unsa na siya? Sa manggilantan pud ka? Maghihigda pud mi ikaw paghihigda pud ka. Dante. Ano man ni siya? Ano naman ka? Gilantan pud ka? Ha? Oo. Wala. Perti madyan kapuya. Perti dyan kapuya. Narela size na. Mamaw na. Agahang ubo guys, pang kuan na ni, pang 4 days na ni. Pero palapit na maadyo. Nilabas ni Cole diyan nagbulok tot. Good morning, ako na po ni guys, Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Pasensya na mo sa hang one guys ka ng timod kay na mura na vlog sigbin kay naay ka ng sa sobra bitos ka init na sang hilanat guys. Murag na ninggan gawas nga murag ugahip no. Ninga nini na murag na samad ba ni? Murag ugahip. Kay murag kataw-kataw gikan ko sa briefing guys. So nakakita man ko ka ng pins price mo ni hanggi kuan kay ganahan mo si Nicole pero ganahan si Nicole na nimo kaon. Diya, pay pugog ka ng mais kay lami po ni silang mais guys. Amuhang lubuon ni namo ni Diya amuhang kanang dungagon. Diya guys, pila ka adlaw ko wala ka vlog hapon no. Ako na ka vlog hapon guys kay wapo koy gana mag-istorya kay kahang tingog ganang pagaw. Diya, wapo kay gana i-vlog guys ug kanang na mga problema nga na so hapon guys sa kadlaw jud kong nagchatanay mi kuha ni Tiri si diyang pag-check up gapon. So kinahanglan jud si diyang nga nang operahan manang nag-uumi si Christine nag-uud mi kay ako mag-uud ko guys kay ha jud ang ka pinangga na nga higsuon. So ganahan man ta ko guys nga ako mo kanang alaga ni Diya proseso. O ganahan po ko nga mo ako mo tabang unta ni Diya nga mag-proseso si Diya nga mga unsay among buhaton nga na problema lang guys kay ang financial. So mo manuktok mi sa injuhang maluluyon kasing-kasing ug kisay mga maluluyon diha lang ibutang diha guys sa gidahang GCash or bank account ni Tiri. Ug sa to yung mga viewers na nga maluluyon diha kanang bisag piso-piso guys madako na kadto tabang matigom na ni Tiri. Padadyo lagi diyang pag-operasyon ni sa diyang heart. Kinahanglan dyan kuno nga operahan. Madyo kuno ingon ng doktor. Kinahanglan dyan kuno nga operahan. Yan lagi na guys. Wala kami sa kanang sa among buhaton. Pero daghan mang pwedeng buhaton guys. Kanang sa gobyerno. Mapilitang mo daw sa nang malasakit. Atong DSWD o sa PCSO. So, dali ra ka dyan na siya guys, huwag na ay mo lakaw mo sa mga papel. Malagi guys, ang problema po na mo dito sa amuhang lungsod sa Alicia guys, kay wala pa'y klaro ang ninglingkod ang mayor dito. Kay murag na ay nakaproblema ang among mayor dito. Manang nanawag kong nanay. Na, wapa dyan kunoy na deklara nga mayor. Nag-umi kay wala gila gilahang tita Tiri kay kanas tita Tiri nila guys dugay man po nila nakauban nas Manila kami. Kay bawo man din na steering nga pinangga ka do na naho before jud ko mo trabaho sa
sa unas Manila guys, din na siyang lutuan pa na siya ganang nanam to sakit city tatiri gud sa una katong pag dito sa Manila. Kaya katong hawa na sila inanura ba na sila sakit. Pinangga sigado na sila na mga isuna aran na silang kapinangga. So nag-go ko guys kay sa among proseso lagi namong kanang ihang pag-opera karon. Kulang Diyan nanawag ko ganihang nanay. Gi-subday ko ng laboratory, so gihuwat pa nila karon wa pa kay bawo sa resulta sa iyang nagsikan opinion sila laing doktor. So mao gyapon ko nigingon sa doktor guys sa una nilang pa-check up mao kuno pagiingon karon nga kinahanglan jud kuno nga maoperahan pero gihuwat pa karon ang resulta sa laboratory. So wa pa ta kay bawo ni si Floramenius na nga pa kay bawo unsay resulta karon. So mo update rami guys kung sa resulta og operahan ba dud sa dayunan or kanang dili kanang napa may wa pa man makita nag resulta sa laboratory basi og kuan pa patambalan pa nga napaimong tagtambal ba. So mahibaw-an lang nato na ugma guys or update lang siguro mo sa mga vlog ni Tiri or ngadtos Bohol kay basta nanawag ko ganihang nanay ingon na kuan lagi kuno laboratory pa. Dagay tabangi lang pud minin jud ampo kasi itong mga manuluyo kasing-kasing. Pwede ra jud mo share sa inyong mga blessing ato sa ni Gcash Tiri. ni Tateri among ibutang lang ako. Gcash o bank account ni Ja. Ato mga maluluyong kasing-kasing. Balag, piso-piso ra. Ano ko ng tabang. Ingon ka nga, 5,000 ka tao, tak piso. Nga na kay 5,000. 5,000 na kasi. Oh. Di ba ka 100? Unay, Di ba 1,000? na kay viewers nga 5,000 5,000 nga. Ulog kag piso-piso sa Gcash. Kung pala din fish mo, putay. Siya po sila ganang piso-piso. Huwag mo naman sa G's. Dili ba? Kung ay piso lang dito. Amo mo tinitini ni Florami, piso-piso. Piso. Dako Guys, na ba katabang na any amount will do ba ya? Yun mga guys. So amo dyan iampo guys sa itong mga luluyong kasing-kasing ganang hinawat na po ko nga napoy sa ginagmay. So munoktok mi sa injuhang mga maluluyong kasing-kasing guys. Ganang kami wa man jud may power, ang power man jud ana ang Ginoo ra man jud. Pagsulay ra, sulay ra. Kaning gihatag niya namo mga pagsuway, makayanan ron ni namo. Basta salig lang mi sa Ginoo, so among gisaligan jud ang Ginoo ra jud. Ug injong mga maluluyong kasing-kasing nga kanang kay bawo mo jud ang Ginoo nga naay tawo bitaw nga kanang himuog way nga moy moingon nga ako muhatag og ingani ka dak-a so ang Sila Ginoo may ra way may para pabor. makuan. Kamo may way nga makatabang ni Tiri sa amo mga pag-ampo o dunggon sa Ginoo. Kami po, wala po may katabang ni Tito Tiri. Pag-ampo lang yun. Wala pa may trabaho. Amo na siyang iampo sa Wala sa niya gibuhat. Mary of Miraculous. Guys, nagkuan sa gidahang kaugalingon nga herbal oh. Unsa ka na? Be, dili man be. Cook, Unsa ka ganang uli ganun lagi to og limon. Ano kay kay balo ka? So ang gipainom man siya ganang buntag kay kuan unta to kanang Gunde. lagundi iwa na isija kay gija ha oregano ug limon. Okay ra magud na. Tangan ako na mo ni sarap. Asin. Pag niya kay lagan ko balik. Kung kaya napugoy ko ano, yung iinom kay mga Pero naman ko igipamalit na Hala, tambal guys kanang like katong lagundi capsule Mas ayaw ni oh, kaya ano, herbal. pero mura ka halang. Pero na ting paita. Asim kilig yun. Asim kilig. Hindi mo nakasing kilig as. Ano guys, nagubag yung naong guys oh. Mo ni gwapa nga nagubag naong. Gubag na ang na. Mo din ako kayang ma. Ay, hindi pwede. Ano lagi yun? Bita ko. Is-diretso. Asa mo! Masinusuka ko. Isipin mo na lang nga, ano ba? Igdili ni mo nun nga kay mawala imong tutunan. Igdili ni mo. Kadungog mo guys, na nga nagpanday-panday. So mo na ikagubutan ng sa mga diri guys, na panday, na yung sitaw na kanang Grinder. grinder nga na, tugtog. Kanang maglisod ko dari og
May mga manok, may mga iro. Listen mo, Ma, di na ko kaya gid ma. Di pwede, Jod. Kayanin mo yan. Ma, butang na lang ko sa usama niya. Butang na lang tubig. Sobra sa kapait na gid siya. O ganitang pala Ano mo, ipait. tambal. Te, na be. Oy, nakainom ba yung sa kaingana ba Ay, yan? nga sabi. Ay nga. Na sa tilawe. Kasi sakitan ng puso. Ikaw, mami. Ako. Namugulay ako ang. Sige na, itak ang nani. Kaya magkakaon na magmais. So din na guys, ganahan mo sila gilubo kay mahigop man nila ang sabaw. Mapili po tangan Pwede mo mahigop ang munog sabaw ngayon. Pwede na po tangan gasukay. Dili ang iya na aya sundi gasukal gamay. Bi, nga na bi. No! No! Tingalon. La! Ma! Dalian na ito na gani. Oo na ma, mainom na kumayaw na ma. Nasa kaliyo. Ma, dili naman. Inom ka, dili. Di gamay na kadum yan. Ma, dili lagi ma. Okay lang po ma, okay lang kayo. Gamay ra jud kayo na sa tanan. Dili, oy, di man pait. Madili Iinom na dayan. Dili pait, init na Oh, mga dali na. Sige. Ako pula na to ng kamay tubig. Kung na, ikaw magod ang. Kay di jud pwede dai. Sa kaon ko te. Or isagol na diris. Atong di kayo sa pait. O gani, gamay ra ma. Butangin kundis. O enough na. Butangin kundis. O enough na ma. Ay, sunay nga na kayo. Di na kayo nasa pait. Ayaw Ayun, ma, tama. dili mo pait ma, tamis man. Hindi ka mo tulo na ako nga pa ko. Vitamins limon lagi ni honey limon. Dali. One, two. Dali ayun dai. O lagi, maayaw ko tanawa, don't watch me. I'm gonna feel okay later on. Just keep calm and relax. Dali. Ditso. Ayaw itang tim lagi. Nganong sa ilong man, di ba naman ibaho na? Pag ito kaya ma. Idiritso lagi. Pait kayo tangan. Ayaw tangtangan na imuhang Hindi. ba? Hindi. Oh, Hindi na. idiritso. Sige. Ayaw na. Halakas aragli na ako na inday. Minaw. Uy, kasarabihan ako ni. Kasarap ako na sa inyo. Magkuhan lang kung gamay nga. Kuhan. Minum galing ko pero... Sige, dito. Na, dito. Karang ka. Saka ile. Halo, amo dyan na ito nga inday. Di ba na makaabot sa tiyan, good? Hinay-hinay lang, good ma. Di na makaabot sa tiyan, inday. Kung kaysa mga doktor ka, di. Nak, kung kasi nagkuha nakita ka na rin, nak. Ba, sinsa dyan mo ba guys, kaya na dyan panday. So guys, naluto na kamahang mais. Nga anta. So guys, yung kuhan ko, nung pa tumanggapod na ka ng kuhan so guys ka ng tawag ito manggahani ka ng yung niya. Okay, para sa hang tunsil. Yan yung kay hang tutundan mura ka ng kato-kato ba? Diyan kay mura man ni aslim-aslim guys. Pero di po kung palabi ka ng mga kuha naghang tutundan ha. Yung mga White tagmais cheese. guys. No need nag cheese uy kay makadaot ba yung cheese. Hindi ang tambal o kasi niya hud taginom. Kumano ko. Hinay condense dirati oh. Cheese gani para sa ano. Ang matong mamalit ang yan eh. Ayun ang cheese kay kung din mo butang. Condense of cheese. Lamig mo siya katamis. Lamig siya katamis. Tamis inyo atas. As mo lagi ko. Eh, good. Ay parat. Buti man ako hindi ko may asin. Lamig. Yun na guys. Ako na yung isang biyutanan. Lunggay, ulbate. Nakaroon magutan na po ko guys. Wala managat si Banjo.
gabi ba yung ulam? May kaya may cheese on top. Cheese. Mas may labang anay cheese. Asa kasi papa ninyo, nawala man. Di na tamis no. Once ka nang aslo mo sa para sa na ba? Lahat ba? Dapat tuming kanon. Di mabud sa iyo. Asulong. Di sa naman siya. Naghanap kong trabaho nga napinding. Beka, trabaho ka. Ika. Yung mga buwak na ako mga balhin. So guys, mato mong video karon guys, super sad mong kuan guys kay mga nang kaya na lagi. Basta laban. Ampo lang jud datong mahimo. Laban lang, alaksan. Ay alaksan ni minom. Laban lang alaksan. Panira dun is Nicole guys oh. Munang sige tag-inom mo galaksan para always laban na. Alaksan Wala mo kun inom mo alaksan. Inom man ka. Kuan man to kanang Rixidol. Meron. Gusto ko kay kuya mo. Wala ko na inom. Guys, mato among video ron guys. Thank you for watching. Amping ug ampo. Daghan guys salamat ninyo tanan guys sa inyong pagsubaybay sa mga video. Kaya si mama. Ay, thank you for 60 subscribe. Oh, salamat kay sa mga ning subscribe ug katong new subscribers kay niabot na jud og 6,000 viewers. Oy, subscribers na sinsan mo sang Burol na po si mama. nabuang na ko guys kay blanco ang utok. So, I love you all. Laban og ampo. See you next vlog.